Isa pa, yun. Sweet corn. May asin? Wala. Ay, wala. Sweet man siya, sir. Ha? Sweet man. Oh, sana all sweet. Tara! Mais mo din ha! Yo! Mais for 10 pesos hilaw, 15 pesos for luto. One and four. Hey! Yo yo yo! Ingon ka dong ang ako mga kauban mga allergic sa video. Saan ako pagkaulong? So, maisan. Nakalabas sa Davao. Mukhaon ko. Isa pa, yun. Sweet corn. May asin? Wala. Ay, wala. Sweet man siya, sir. Ha? Sweet man. Oh, sana all sweet. Ay, nay asin, uy. Kaning asin dong para ni sa kuan. Parang Nice. So, what's up? Oh. kaning lagwa. Opat. Mais. Sweet corn tanan. Let's go. Ano? Sagad na dani sa to. Oh, tanawan mo nung kandidat. No. Tara na. Uwi na tayo. Buntis guro niya ito may ring ba? Ha? Buntis guro ito may ring. Ah, si Amay. Amay. Bisaya. Bantag, bakulod dong. Uy, bakulon. Kaya umay, quarantine. Ay, kapuya pa mag-quarantine na eh. Para na kung laban dong, di man ka mag-quarantine nga. Para dito sulod balay dong, kaya ang Napila man ta dito kasi mana. kabuhan di guro. Kaya ang quarantinean sa tuwa dong,